Morning mga idol, karon magrubing po diri sa sagingan. Tanan ako kung nabay maharbis. Maharbis na siya kana, harbis na. Guwang na kay na siya. Sakto karon kay adlaw ron Miyerkules, ugma na ibayir ugma. Adlaw nga Webes. Alas 9 na to. Ay naman tag trabaho sa lain silingan di rin na sa itong area mangharbis og saging. May na lang pampalit bugas ba nya sakto po dron kay mahal-mahal ang saging size 20. Tunong ko atong Lunes tak size 20 daw nya karon Webes ugma pagka Webes sakto ana siya makuha na siya. Kini kay isa lang alin pa man ni. Nari mga 15 ka bulig no. Tama na pud ni namabot nig mga 300 kilos. Eh guwang man jud ni. Kipampili man ako tong mga guwang jud, wala pa mga alanganin na pula-pula lang. Tinako to sa harbisan kay mahutdan tag bunga. Ana guwang na siya. Narang isa tong waon kay guwang na. Yan po tay pusuanan. Pusuanan na siya. Kini mga idol, pwede ni sa harbis. Ni kay guwang naman kay ni ang dahon niya kay tulo na lang ang dahon. Guwang jud kay ni siya. Guwang na kay na siya kana guwang na kay na. Og kini pa jud guwang na pud kay ni siya. Ikatupan ning December, January pa mayroong simana sa January wala ko ni sa gi pugos og harvest kay alanganin pa man ba. Pero karon grabe naman hapit na pud siya magbulan. Dako guwang na jud kay ni siya. Kini pa kana guwang na jud kay na siya mga idol oh.